Travel man siya. Welcome to our channel. Mamutong me. O kung sa tayo mag-imagine. Sa lapukan. Sa lapukan. Lapukan. I was like wearing this kind of slippers. Paano? Layo ko na. Medyo. Ang init sa Philippines. Parang yung balibog gawas, bay-bay yung... Init go. Loy, galing ka magmanay, Loy? Tinood, nagiday na? So guys, ang lamaw. Yung lamaw pala dito. First time. Tamas gawas, mag-ipsiko. Mga memes, narang Mirinda. Para sa lamaw. Let's see anong kalabasan. Lamaw ala Ruffy. Yata surakot ko, soda. Narang Mirinda dira. Ramaw ra gyud ang gitsay ko, nagkulay ka. Hello. Travel man siya. Welcome to our channel. Mamutong me. O kung sa tayo mag-imagine. Sa lapukan. Sa lapukan. Lapukan. I was like wearing this kind of slippers. Paano? Layo ko na. Marosep. Palit yung gup paraan ni ba? So, ano yung nabuong? Bago pa rin ako napadi ko ang price. What are you wearing today? 50,000. Oy! Stop! Karayan. All black ba yan na siya, oh? Ang giha. What day na ang birthday na yan? Igata H. Jogging niya, mag-publicity sa taan. Diba? Pinatu sa kawas ng jogging. Ito? 2 hours, 30 minutes ang kuan. Guys. Nice tambayan dito, oh. Ay, Mr. Punday. Hal sass? Yes. Ang kuli. Challenge. Wala pa rin kag-colis, Sana all pa kag-colis. Yan, nara. Yucks! Singot kay kapis. Oh, diretso ron tatad mapanagdakog ko anda. Ay, ragyod. Darahang butong. Mamumutong po kami. Una-una to. Sa Tagalog, mamumutong. Mamumutong kami. Una-una to na ibibi. Ang junte. Oo, unahan. Feeling na ko. Wrong ako, ba? Aray. Dali, imnaday. Ayun, sa'yo pa. La. Ay, sa'yo pa yan. Nasa, oy. Oras na kamasabsab Nasa, oy. Ano mo si video na? Tanong ang inom, day. Maka-proud. Sige na, day. 1, 2, 3, go. Maka-proud ang yan. Mana. Ano ba? Ayaw hamang DJ, uy. Buko juice. Mana lagay. Salamat, day. Lami ako eh. Banahaw. Banahaw. Lain man to, di pa ka magbalaw. Bakit ka sa mong yuta ka to sa tabi-tabi? Bike, oh. Uban ko gaw. Sige. Ambot lang. Nya di. Paniguro taon miga, naguwat lang ko. Darang ako. Yay! Balaw. May binagtari. Mo day nang adan. Kani diri. Unsa man ning adan? Ay, ko ano nga mo yuta. Sa Pomponan pa ni diri. Pumpunan pa niya. Ah. Dako mo pumpunan ko to pag gimbay ran gamay lang. Pang birthday na po next year, Gabs.
Duwa ta sa siya sa upuan. Dili. Si Bati kanindo totoo. Dako man ang CR dito. Awan tayo pang mayaman. Aman. Tanan ni mo makit andiri imo na. Pahiya sa. Asa? O ka na dash. Ang sitnom. Halika de. Dira o. Pinapost, oh. Correct. Ah. Fresh DJ. So, ito po yung buko. Charot, charot. Yung DJ. Ito po yung BJ. Yan po yung BJ. Kanang kanya. Ayan, Sana DJ. mayatan ko para dili mabalik ng Osen. Ito, kaka-BJ lang kagabi. Kanabi? Kanabi? Basta maniguro kita daw nagdapita daw. Kanino tsala ba ko? Kailangan nila. Kasi pang video dra. Ha? Ay, Atik pagdugaya. mo gina. Atik sa guys. Sisi, smile. Amo man yung binantayan sa una kanina. Oh. Ano yun? Saya ang puan. I-mix us siya. Lah, i-share it na nako. Pabawasin na siya. Kailangan na siya. Ara jud ko believe ni mo tat. Abtiksad. Ara jud ko believe kay abtiksad. Di man mem, nakakipi man mem. Di ra man masuko imo mama nga moingon, "Hoy, pagkuan." Mo comment imo mama, "Panapod daw ni tat." Oh, ang next sa gatas kay soda. Nya ang next. Atong video man. Okay, syempre, kuan ba na recipe ba yan ni Ruffy? High blood na sad siya, oy. Angry na sad ka, ma'am. Kasi anger management. Si Mommy always angry. Di man gud matuod siyang tambal. Dahil ito may nakaday. Hindi pwede naman kananan dito. Ang abire man sa kuban. Eh, asis iba na sa. Naman, di na ni Di na kuan. Maala Ruffy. So guys, say hi to my vlog. Bye. Video. Do, lahi ra gyud. Do, malaban, orange na siya. Hindi mo na siyang milk tea. Ano? Ano sa kuan? Kaning So the series? melon ba? Ito, no? Ano? Try ra po nila ginadalamian. Ano sa melon juice? So, unsa history, ma'am? Aksidente mo ba kisses ba? Ano, naguba lang machine. Unya nalamian. Nalamian, wala magkita gud nalamian. Ay, na-discussion na dito. Yeah. Sinabi na. Oh, mauna na sad siya. Lahi ra gyud. Ay, baso be. Ay, you want this? Abtik sa. Come on, Dai.
Tama day. Oh. Bukog yun, ah. Da! Ah! Tara, let's go. Kung nag-inom. Ay. Tapos na kaming namumutong. Oy, naapay nga to sa ubos. Magdiwas pa tagpamotong. Oh, mukhang na ita. Gut mo na sad bayain ni gabot. Oo, sad me. Ah, ito pala big pakauwaw. Oy, ang sudlanan bi. Guys. Uli na me. Pauwi na kami. Tapos na kaming namumutong. Tapos na po yung botong. See you on our next vlog, ah.